Lalaki nga pipilan kaadlaw na nga na-missing ang napalgang patay nga nasulod sa usa ka drum sa Maguindanao del Sur. Gikakurat sa mga residente ug mga motorista kining drum nga giputos og trapal ug adunay hikot sa daplin sa kalsada sa sitio Panag, Barangay Malala sa Dato Paglas, Maguindanao del Sur, banda alas 7:40 Sabado sa buntag. Gilayon kining gireport sa kapulisan. Sa investigasyon, nasayrang patayng lawas sa usa ka lalaki di ay ang unod sa maong drum. Doon na kini samad dinunggaban ug mga tinigbasan sa lawas nga gituuhang gihimo sa sospek una kini gisulod sa drum. Nailan ang biktima nga usa ka laborer ug residente sa maong lungsod. Sumala sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region of Probar ang maong biktima una nang gireport nga missing niadtong October 2. Giatiman na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Ginasulayan pa nga makuha og pahayag ang pamilya. Ginasuta sa PNP ang motibo sa krimen ug ang pag-ila sa sospek.